Tadsa! Mukuyog na ko. Bimo, bangon na diha. Sige, higda-higda diha. Mama, uy, ganihara ko di si tinindog na pagwapan ako dire. Diyan natulog. Unsa man yung bataan ang sige maghigda nga udto na kayo? Ay, Diyos ko ni mo, mader. Naunsa man ka nabutan na ka? Gimo! Gimo! Ha? Gimo, Gimo, Gimo! Bangon na, bangon, bangon! Kinsa ka? Way sa gingan dire. Asa ka mangingunas? Sa kamatayan, naa ko diri para sa buo kita. Eh, asa ta mga to? Sa impyerno. Ay, dili pwede sa langit. Dili kay to. Tara na. Dili ko, di ko mukuyog nimo. Ayaw! Di lagi ko mukuyog nimo. Dali na kay dapat ako bukod sa mo. Bahala ka na. Ti, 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 ti. Ay, grabe siya, di siya maminaw. Ti! Ay, naunsa ka? Ay, ate ka, wata ka yung sabo. Ay, hala. Tadsa! Mukuyog na ko. Maayo kay nakadesisyon na ka. Alangan, mamugos, mabug ka. Sige, tara na. Ay na? Ah, sige, sige, sige. Ay, Char, with cellphone pa. Kinsa to? Ay, nadisklase na yung kamatayan. Di na madayan. Hindi na ka mabalik sa mong lawas. Ah, salamat! Uy, Gimo! Uy! Gimo! Ma! Ma! Dili na ti kabiyaan, ma! May, ni mata na ka. Panghugas dito kay daghang hugason. Ay, lain na ni, may pugwa ko yung mata.